Diba? Mula sa pagsapit ng Fajr hanggang sa paglubog ng araw. Ang oras sa pagpuasa. Oras sa pagpuasa. Magsugod na siyang pagsulod sa Fajr. Once nga mag-Fajr na, bisang pagpili pa mag-adan, pero nakita na nimo sa oras, uy, Fajr naman, pero wala pa nag-adan, stop na ka. Di na ka pwede mo kaon, di na ka pwede mo inom. Wala to. Dili na magbase sa adan. Dito ta magbase sa oras. Bisan pa o nag-adan na, pero wala pa ang oras ni sunod sa Fajr, pwede pa ka mo kaon o inom kasi nasayong lang siya. Pero pinahanglan sa mga masjid ang mag-adan, masaligan. Kaya magpataka pa lang siya og adan bisag wala pa'y oras, or bisan nilapas na ang oras wala pa siya nag-adan. So lisod kayo ang mga nagpuasa nga sige kaon, sige kaon, sige kaon, apin nila wala pa ang Fajr, di ay isulod na ang Fajr kasi wala nag-adan. So ang oras ang ato ang basihan, dili ang mag-adan. Magpuasa ka, di ka mukaon, di kaya ni mo itong mga makadaot nga itong naistot kanina, hangtod nga musalot ang adlaw. Sa dihang musalot na ang adlaw, bisan pag wala pa'y nag-adan, pwede na ka mukaon, pwede na ka muinom. Kuha na to. So dili na magbasa sa mag-adan. Pero kung nasabutan sa jama'a nga maghulat na sa adan, so kinahanglan niya kapag muadan, masaligan. Aron, may balota kung nisalo ka na ba ang adlaw.